ang 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 8, ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig sa tawo. Kung ang usa ka libo ka tuig sa tawo, ingon lamang kini sa usa ka adlaw sa Ginoo. Niya mamanta karon sa tuig 2024. Ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig sa tawo. 2024 mamanta karon. Ang unyang usa ka libo, ang equivalent ana kung atong basihan ng Gregorian calendar, mao ang Domingo. O ang ika-2000 katuig, mao ang Lunes. Unya ang ika-3000, mao ang Martes. Makapahulay ang atong mga kaigsuunan ng mga Seventh-day Adventist. Ini pagtuig 7,000. Nya makaya pa kana. Dunay laing pahulay alang sa katawhan sa Dios. Hebreo Kapitulo 4, versikulo 8 hangtod sa 9. Kay kung nakahatag paunta o pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghisgot pa sa ulahi ug lain pa nga adlaw. Aduna day laing adlaw nga gihisgotan sa Dios. Maghisgot ganita og laing adlaw, dili na pud ni Sabado. Naunsa nga Sabado kumang gihapon ang ato ang mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist. Kung ang daan Sabado, bisa na mahitabo nga ang laing adlaw Sabado ng gihapon. Buti pa sabot, dunay laing adlaw sa pahulay alang sa iyang katawhan. Domingo yun na. Nga naman, kisa'y nagbuot? Si Constantino ba? Dili. Ang Diyos mismo mao'y nagbuot, mga kaigsuonan. Nga dunay laing pahulay. Kay bilinhon alang sa mga Kristiyanos ang adlaw nga Domingo. Ang Sabado, ikapitong adlaw sa semana, bilinhon man to alang sa mga Hudyo. Nga naman, ila man tong gipahinungod gikan sa ilang kagawasan sa pagkaulipon sa Ehipto. Na ang pangutana, kini atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist nga gikan sa Amerika, nga tinukod ni Ellen Goldwhite. Naapil ba nila kaulipon sa Ehipto? Di ba wala? Nga nang magsunod-sunod man sila ato nga wala man sila inabot. Na inuwi, apil sila, wala hinuon sila mo sunod. Ang Domingo, bililhon alang kanatong mga Kristiyanos. Nga naman, nakalingkawas kita gikan sa atong pagkaulipon sa sala. Human mabanhaw ang atong Ginoo. Kay ang kamatayon sa atong Ginoo dito sa cross, iyang gibuntog sa atong pagkaulipon sa sala. Mabitaw na nga diha sa unang Korinto 15:14, miingon si San Pablo, kung wala pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo o kawang usap ang among giwali. Apil unta ang mga Seventh-day Adventist ani. Kay tanan maning tawo, Hudiyo man ta o dili Hudiyo. Nganong dili man sila musunod ani. Dito man hinuon sila musunod sa mga Hudiyo. Kay kung atong basahon ang listahan sa mga pulong, adlaw igpapahulay, ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudiyo. Magsugod kini sa pagsalok sa adlaw nga Biyernes. O matapos kini pagsalok sa adlaw Sabado. Ang balaod nila, didili ang pagtrabaho niining adlaw. Mao to nagi-charge sa mga Hudiyo si Ginoong Hesus nga gilapas o gibungkag ang balaod sa adlaw ipapahulay tungod kay nasakpan o nakita man sa mga Hudiyo nga wala nagtamod o wala na nag-obserba ang atong Ginoong Hesus sa balaod sa mga Hudiyo sa adlaw ipapahulay nga bawal magtrabaho. Mao na kung basahon nato diha sa Latina Vulgata Biblia nga hubad ni Monsignor Manuel Yap sa San Juan 5:18, ini misamot ang timuha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gibungkag niya ang adlaw ipapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan o gipakasama niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist moingon sila, dili man si Kristo mo'y namulong anabed. Ang mga kaaway man ni Kristo, tinuod bitaw, pulong na nila.
unsa may basihan nila nga nakasulti man ang mga Hudiyo nga gibungkag ni Kristo o gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Kung atong basahon diha sa San Lucas kapitulo 6 versikulo 6 hangtod sa 11, giayon ni Ginoong Hesus ang tawo nga timay o kamot sa adlaw ipapahulay. Ang mga Hudiyo nangita og igong kapasikaran aron ilang ikasumbong ang atong Ginoong Hesukristo nga nagtrabaho sa adlaw ipapahulay. Mao na nag-charge nila ang atong Ginoong Hesus nga gibungkag ang adlaw nga ipapahulay.